1, 2, 3, come on! Shout out tuod ko sa mga basher sa TikTok. Wawan mong tanan. Kabalo ba mo? May pang TikTok nakaambag sa kalibutan. Nag-donate sila og 10 million para sa COVID-19, diba? Doon sa mga bashers diha, may lang yun mo ipag-uban sa kapitan, sa mga mayor, o sa barangay official. Ay, ayaw ng mga kay naay uban nga mga barangay official nga nagpabuta-bungol hangtod karon. Mahumana lang ang 1 month quarantine, wala pag yun nakadawat ang uban barangay sa mga rasyon. Ha? Sus, ha? Asa na mo? Uyaw bitaw og eleksyon, grabe kayo inyong mga tamis nga mga pamulong sa katawhan. Sama ra na sa gugma. Murag gugma nga walay forever bitaw. Nya asa naman mo karon? Nya kanang yung mga baba nga gabula-bula ra sama sa pride nga sabon, powder, maog yun. May gid mo'y pag-uban ha, may. Asa naman mo, ha? Asa naman mo karon nga kinanglanon man mo sa tao? Isa ra man ka bulan among kinanglanon, asa naman mo ha? May nalang tato pampatawid gutong sa mga katawhan. Uyaw bitaw og eleksyon, maka-provide mo kinamanga nga kwarta, ha? Maka-provide mo. Karon nga kinanglanon mo, wala mo, ha? Kaning panlimpyo na ko karon. Asa naman mo? Asa na mo? Haler. May di mo pag-uban sa mga basher sa TikTok nga wala din mo naambag sa kalibutan, ha? Dili tanan mayor, ha? Dili tanan mayor, dili tanan kapitan, dili tanan barangay opisyal. Ang uban nagpabuta-bungol. Buta-bungol, ha? Kumalan ta mo aning buhok karon ba? Wisikan ta mo ani, ha? Grabe kay mo. Pero sa tinuod lang, ang ayahay bitaw kayo karon sa mga rasyon bitaw no kanang mga alipuris nila. Sure di ko kanang mga diehard bitaw nila mo mga ayahay. Busa Ginoo ko Lord, mga katawhan pagmata nagid intawon mo, ayaw pud intawon mo pag makuan mo sa kwarta bitaw kanang matintan mo sa kwarta uyaw eleksyon karon nga kinanglanon nato sila wala sila. Ang uban mayor wala. Barangay kapitan, shout out media sa inyo no. So kanina na mo'y idea mga guys, na mo'y idea mga katawhan sa tanan kalibutan. Katong nakatabang nga mga mayor mo to'y angay ninyo butaran. Katong nagpabuta-bungol sa sunod, ayaw na mo'y sus gamitan na inyo. Gamitan inyong mga utok ba, gamitan inyong utok. Ayaw na ninyo butari, katong wala ni tabang ha. Ayaw na ninyo butari. Kaya kung mubutar ka mo, ako rin itang maistorya sa inyo, mga kapital DOTO mo, kapital DOTO, mga bubok. Na, ulit ako. Joke, rabi tao. Sa maigo lang ha, sa mga igo lang. Sayaw na taday. Kauban si DJ Erwin. Walop jud perme.